Libuan ka kilo sa kamatis ang libreng ipanghatag na lang sa mag-uuma nga si Emilio Secretaria, human nga makitang mas gamay pa sa regular size ang bunga sa mga kamatis sa iyang umahan sa Barangay Sudlundo sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa niya nga tungod sa kakuwang sa tubig, di nasakto ang pagtubo sa iyang mga tanom. Loss na magid mi. So amo na lang nauna nga himuon na mo og kuan kini ang positive ang negative impact sa kakusog sa init kay panaman gyud gidawat namo nga pildi na. So para nga mapuslan pa sa mga tao, mapuslan pa sa katong nanginahanglan. So mo to nga amo ang gipos nga ihatag namo libre. Doon naman sila hinimo nga rainwater catchment facility kung asa sila magkuha og tubig pang bisbis sa mga tanom, apan tungod sa kadugayon nga wala nay uwan-uwan sa Sugbo, makita nga duol na sab kini sa pagkahubas. Tungod sa kainit nga dala sa El Nino, mokabat na nga to sa 2,000 square meters ang mga nangamatay nga tanom dinhi sa usa ka umahan sa sitio Maraag, Barangay Sudlundos, syudad sa Sugbo. Tungod ni ini dili na mabaligya sa kamerkaduhan ang mga tanom nga kamatis sa maong luna. Dugang ni Emilio nga kapin milyones pesos na ang iyang alkansi tungod sa El Nino. Tungod ni ini, gikan sa 15 na himong unom na lang ang nabilin nga trabahante niya. Ato sang naabtan ang uban pang mga mag-uuma nga nagtukod og payag panagang sa kainit. Pait kay nga mong experience ani mga panahon na sa kainit. Ang amo ang source sa tubig tanan hurot-hurot gyud unya. Naay gamay din ha nya. Kikinahanglan mo sa mga masilingan so i-priority lang namo sila. Ang amo adire nga source hurot na magid din ha tanan. Nya tuwa ako'y sakinan dito sa pikas nagpalit og tubig para ibubuan ning among mga tanom din Nya mo gasto lagi mi para lang mabuhi ning among tanom. Nagkanayon ang mga mag-uuma sa Dakbayan nga sa karong tuiga, wala pa sila'y nadawat nga hinabang gikan sa Cebu City Government. Ang chairman sa Committee on Agriculture nga si City Councilor June Alcover nangusog nga papahawaon sa pwesto ang kasamtangan nga pangu sa City Agriculture Department Joelito Baclayon tungod sa kapalpakan ni ini. Mobito na nga ako yung strongly ako yung demand na niya ako, dili na friendly advice. Ang demand ako nga mawa gina si Joey Baclayon. Kaya kung panalitan unta maatiman pa na ang bukid, takasuroy pa si Joey din ha, before na nahitabo ng katalagman, dili unta na maabot ang stage. Hangyo sa mga mag-uuma nga mahatagan silag tubig, ingon man mapahuwam og mga ekipo sa pang-uma. Kung naay gobyerno nga kuan, mo provide na mo og kuan kani ang pahuwam baron sa bako diha ipakaut na ang area katong naay tubig, dako kayong kalipay na mo nga makakuan makapundo ta og tubig bisan panahon karon nga nihit kayo. Kaning hinabang labing klaro inaron unta mo angay kita bangay tubig may atong gikinahanglan. Kay og bugas, mao man gini unang atake nga bugas mo ta mo minus, mao man gisaad lang mo brato ang bugas di karon di man gi mo brato kaha. Bisag tubig na lang among gikinahanglan. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV, Cebu.